bisig ng kasala ko, guys. Bisig ng kasala ko, kawa pa ko iyan na musudan. Ipod mable. Idalaan lagi apong kunyag ice cream. Kaya nag-expect man siyang ready na. Pero wala pa da ito. Late ko, guys. Still, wala pa naluto. Kana na lang yung gisudan. Corn tuna. And let's open. Yes! Yummy! Lo, nindot ni babe. Dili na 3 colors. Lami ni kani ba? La, lami siya. Lami ni siya.